daw sa atong kahimtang karondong irin ang sa may gibati ninyo ni Saka daw balik. Mao gani day? Oo, ni Saka daw balik kasama ang mga gipanggutom niya ang mga lugar sa Pilipinas kung ato daw basihan ang mga lugar dong irin nga dunay naniingon sila sa dihang ipangutana ba sila, gipanggutom ba sila. Ang pinakauna daw Mindanao. Kita di ay dire ang mas pinakagutom. Tinuod na ingon sa survey. Unya gisundan sa Metro Manila, unya Visayas o ang uban pang mga bahin sa Luzon. Okay? So mao daw na ang kahimtang karon. In short, misaka daw ang mga ihap sa gipanggutom. Unsa man kamo? Nakasinati ba mong bagya kasama ni ini karon nga matod pa sa survey 20% kuno sa bagya Pilipino nga kutoy bagya kasama ang tiyan karon panahon na. Apil ba mo ni ini? Kamo naminaw karon ba? Dili ni siya gutom na kanang gutom kay wa na mahaw na ni udto ni hap. Dili na mao ang pagsabot sa gutom na kanang gutom nga wa gyud makaon. Way makaon ba? Way bugas bagya kasama, way malungag bagya kasama, pamahaw pa ni udto pa ni hapon, wa gyud bagya kasama. Ambot lang. Correct. Mahalad or inato ma-serve ang pagaginikanan ato bagya kaigsunan di astalad kananan para bagya kasama kanon sa batag pamilyang Pilipino. Tinuod na. Ilanong buhaton kay mao daw ni muhat kini daw nga programa ang muhatag og kasulbaran sa gikinahanglang kalambuan daw sa kagutom kay unsa ni muhatag sila og 3,000 ayuda gyapon day. Food credits matag bulan sa mga food poor family. Ganong imong kagpaita unsa may kuan nimo day? Mao gyapon day. Mao ra gid gyapon pamagihan day. Ang atong gusto unta day ba nga mangita pamaagi ang gobyerno nga masustinihan day kining panginabuhi ba? Kay once banggo day may seldo nay panginabuhi ato bagay kaigsuunan. Natural dunay kwarta na nga dadon niya ngadto sa iyang kaugaling ug kaubad sa iyang pamilya makapalit na silang panunan pamahaw pa ni udto pa ni hapon. Pangonsumo sa latod nga pagkasulti. Oo, naman pod hinuon dong irin kay nakigtimbayayong daw ron ang DSWD sa DOLE og sa TESDA aron makapangita og trabaho og makadawat daw skills training ang mga kaning pong mga nakadawat pod. So at the same time kuno hatagan sila saktong edukasyon kung unsaon kanang masustansya nga pagkaon kanang ana bitaw. So mao daw ni ang programa